yun na kong wenasa, kay nakauyab ko gwapa. Iyang naumurag si Marian Rivera. Magsuot siya pinapuo, sleeveless kita ang ilok. Sinina niya kutobra sa gusok. Kung gani siya mo rampa, haskagyud na ang ayana. Ang matas mga lalaki nagsiga. Walay uwat iyang batiis, sinaw kaayo ang kutis. Hasta iyang paa pagka mamimiss. Nanudlot ang kalimutaw, ubang babae murag amaw. Nasuya sa akong uyab nga buhok bulaw. Aptan og sunod semana, nagpabulaw pud sila. Pero wala sila'y angay kay budlat ug mata. Pagkasuyaon nila. Ang akong uyab nga gwapa, wala sila panumbalinga. Kasagaran kunong suyaon, di gwapa.